Hello po, B. Ano na gani name ni sangkot mo? Si Pin... Ano pa diya doon sini? Si Magora. Ay! Inday! Nakita mo ang rose mo to sa room ko. Sa tubang na. Imo pa to project. So buhi pang rose mo. Nagtaas pa rin sa imo. So bo mag-graduate ka na. Abi wave bida. Nahuya sa. I'm soon to finish my work. See. Namigid man tanawon gali ang cuttings niya, ma'am. Namigid man tanawon gali. Dito sa area namo, namay tanawon gali man, oh.